Makapuso, balik din sa GMA Regional TV Live. Niya tumiagi mga adlaw na saksihan sa mga sugbuanon ang talagsaon ng mga eksena sa checkpoint, partikular na sa lungsod sa Konsolasyon. Pinaagi kini sa pag-eksena sa mga Stormtroopers. Karong buntaga atong hinabion kining nagpasiugda ning maong programa nga gikalingawan sa mga sugbuanon taliwa sa sitwasyon sa mga checkpoints diha sa utlanan sa maong lungsod. Makauban nato si Attorney Christian Bacos, ang commanding officer sa 501st Cebu Sheriff Garrison. Good morning, Attorney Bacos. Good morning, Sir Nico. Good morning sa atong televiewers sa GMA Regional TV Live. Daghang salamat, sir, sa pag-uban kanamo. Unsay background ani, sir? Kinsay nakapaaghat ninyo nga mugawas kini atong mga Stormtroopers sa kadalanan ug moabag sa mga checkpoints? Well, actually, Sir Nico, ang initial gyud nga plan before katong gipa-duty mi sa checkpoints was we wanted to provide free meals sa atong mga frontliners. And since it was initiated by the 501st Legion nga group namo, so every time we do something like this, we have to be in full costume. Para sa to comply with the May 4 event na to, which is considered International Star Wars Day, which is May the 4th. Yeah. Na timingan while nag-distribute mi sa pagkaon, ang mga pulis na to, mga fire personnel, fire brigade, naglumba sila pa-picture o nya nalingaw pod og tan-aw ang katong mga kaning motorist ba nga ni request pod nga pwede ba nga magpa-picture sad ni. So naka-decide si Sir Nino Nocerale nga pwede ba daw may maka-duty kadiyot sa checkpoint to see if nindot ba ang kaning dawat sa mga motorista ba. How was it like, sir? Ikaw mismo nga naka-duty to sa pipila ka oras, kumusta ang experience nga moabag dito sa mga checkpoints? Well, physically it's exhausting, sir. Kay medyo init, kapoy niya. Ang among costume medyo extra init gamay. So grabe ang singot dito sa sulod, but at the same time lingaw og fulfilling kay ang mawaang imong kakapoy nga magtan-aw sa reaction sa mga tao ba nga bisag na kote ang pag-check sa paperworks nila, sa ilang mga passes. Magsigil sila katawa kay makakita na sila, oy, gikan lagi ni mga Star Wars, lagi ni ato ang mga tigbantay na. So, naay namangha, napoy na-excited. So, both from the law enforcement service at the same time ang mga motorist. I understand, sir, labi na sa Konsolasyon, murag daghang nangita ninyo, katong niundang, nihunong na mo sa inyong pagman sa checkpoints, daghang nangungita, ug daghan sab kuno, sir, ang magpa-picture sab kaninyo. Yes, sir. Naagi magpa-picture, daghan, sir. Most na among gilimit ang among appearances kay daghan mga tana kanus man mo manggawas. Amo sang nauna-unahan kung amo i-announce nga manggawas, may basid ang mga tao mo violate sa ECQ protocols ba, manggawas na noon tanan kay magpa-picture. Yung manang di na sa namo i-announce. Can you tell us more, Attorney, about this group, ang inyong, ikaw man ang commanding officer, 501st Cebu Sheriff Garrison, sir? Kami, sir, we are in part of the international customizing group sa Star Wars, particularly sa kontrabida. Ang murag motto sa grupo is bad guys doing good. We do charitable activities, especially for children with kaning mga life-threatening diseases. Personally, Attorney Christian, unsay fulfillment nga nahatag kinimo na imong gikahiligan nga character sa Star Wars? Well, sa ako, sir, malingaw naman ko nga magsulob sa costume daan. So, kana nga part, happy na ko. Nga, extra bonuses na lang na nakatabang pa sa laing tao, nagamit ang ato ang hobby para makatabang sa ubang nagkalisod. So, muna na dedicated po ni among ato ang mga members sa grupo. Katapusan lang, sir, mobalik pa ba kuno mo, sir, sa Konsolasyon checkpoints, daghang nangita? Gahuwat lang ni sir sa request sa PNP kay we don't want nga kanabitang
we want to be an asset during the checkpoint. Lisod pud kayo nga kami na unyay makadaog kanang disturbance sa checkpoints ba. So if we will be requested again, we are willing to appear anytime. Daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga og nalingaw gid mi sa inyo mga ipangbuhat. Thank you so much kang Attorney Christian Bacos. Thank you, Sir Nico. Thank you, Jim.